Guys, nagluto na pud tag sudan. Prito ko diri og bangus. Nya ikaw man na to ang nagluto kay mag-utan ta. Mag-utan ta kanang kamunggay niya. May kalabasa, talong, atong saglan og isda. Darang atong kalabasa, nya talong, nya nata diri saluyot, nya ako nang gipahugasan, saluyot og sangig, nya kamunggay, ato ni hagpaton karon, nya naaputay okra. Okra. Gamay ra ang atong gulay karon guys, kay gamay ra mami mangaon. Nya karon sugdanin nato hagpat ang malunggay. Parang makautan na ta ikaluto sa isda. Nagbukal-bukal na atong sabaw, ato nang gilunod ang okra, unya sundan tani og isda. Atong subakan og isda. Bisan duha lang kabuok. No, parang naaputay kuan. Isda sa atong utan nga subak. Duha ra ka isdang atong gibutang. Nya ikahuman ani guys, kay ato isunod ang kamunggay, saluyot og sangig. Dara atong kamunggay, giipon lang nina ko siya og ang saluyot, sangig kay pareha ra man ni sila dahon, di naman ni kinahanglan laylay nun. Ato nang ilunod diri sa ato ang sabaw. Ano ni guys, ang atong utan, lutong Pinoy, utan Bisaya. Lami kaya tong kaon aning utan Bisaya, basta labi na mais ang kanon. Sus kalami sa utan. Utan Bisaya, lutong Pinoy. Diba, lutong Pinoy ni siya guys, no? Kay utan Bisaya man. Dara dayon ya. Karon maghukad ta ani. Naluto na atong utan. Thank you for watching guys. Salamat sa pagtan-aw sa akong video karong adlaw for today's video utan Bisaya. Bye bye.